Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 11 ngadto sa 15. Si Jesus miingon sa katawhan, hinumdumi kini, wala pa'y tao nga milabaw kang Juan nga magbubunyag, apan bisan kadtong labing ubos sa mga nagpailalom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang paghari sa Dios kusganon gayud nga miabot, og ang mga tao kusganong naninguha paghupot niini. Kay ang tanang propeta og ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa paghari sa Dios. Og kung gusto kamo mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao ang gipasabot sa propeta sa dihang miingon siya nga mubalik si Elias. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.